For today's video mga kachika, magdadaha tayo ng liig ng manok. Baw liig. Kag hindi gid kamo malipat, ako ang inyong chikadurang Ilongga, may tinapusan pay wait obra ti abi. Maliban sa liig ng manok, may kangkong tayo na pangsahog ate abi. Maliog ka manok, may tangkong pati anugwa na. Kon si Miss Kai pa tinunto ito. Ay lam, liog ka manok, intuktok mo ti pertik gagmay anhon mo da chikadura man. Anim lang kaliig ng manok ang akon nga tinuktok mga kachika. Pay halong-halong basi hasta tudlo mo bala matuktok kag malakot ti abi. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Te ano mga kachika, ayos man ang aton nga kanta. Mayad kita na kung kita tato nang magkarakanta hay iwas kita sa mga chichiburichi balahaw. Why ti durong question birada? Ay balik kita anay sa ating pagdadaha mga kachika. Linagay ko gali ang akon nga tinuktok nga mga liig ka manok no. Giya sa kaldero nga buringon. Tapos ang akon nga ginbubo nga to munggo to mga kachika. Kag tapos akon ko pabukalan ko anay kag nagkaon ako anay kag barbekyong saging baw. Why kita nagadudla akong tutunlan sa barbekyong saging. Ang dahon katangkong mga kachika, ilakot ko giya sa linugaw ka mga ayam para may fiber sanda may laswa ti abi. Grabe ta na among ayam mo perte anda nga pagkaon may laswa pa. Amo daya matuod-tuod mga kachika ang tinuktok nga liig ka manok nga to kag munggo ay para tos mga ayam kinsi parar ko sanda kalaga ay ang munggo medyo mabuhay-buhay. Tiki nang lang ilakot ko sa tinuktok ko nga liog para nga manamit ang anang sabor. Pag madaha to, ihuwad ko to sa hanggon nga kaldero tuyas linugaw mga ayam ti abi. Ay ilam Ginoo ko ti hay ginapahumok-humok ta pa ang aton nga linugaw ka mga ayam ate birada mangudatan ka barbekyong saging. Nan mga kachika, bitada gid inyo nga mga mata daha dun tanang linugaw ka mga ayam ti lantawan nyo bala ho. Sus ka nami gagren-gren pagawa nga na nga sabaw mo. Bisan ako magkaon kadaya pwerte gitanak namit pwerte klimpyo. Kang nadaha doon mga kachikang linugaw ka aton nga ayam no bang nagalibog ang ulo ko kung ano ang akin nga uubrahin. Ba nagilis ako ng pantalon mga kachika no kag naglagay ako ng ano daya sa may braso nakita ko lang daya sa mga gindiklater tuyas kwarto ka aton nga bata kung ko dapidi ko man daya kung ko mapanghilamon kag ano sa uma-uma kung ko kadaya ginsuok-suok ko sa akong alima ba kung ko daw rider ako ba. Para sa ano daya man matiyag ko mga kachika do para daya sa motor ko nagadrive ikaw ano. Para hindi mainita ng imong braso or ano bodo para sa ano daya basketball o volleyball o ano daya man. Doon ako kinchindi basta ginsurusukso ko lang. Sus daw hindi kita kan maributay kung hindi ko mapangbutong daya mga paklang ka mga lukay nga paklang ka mga lukay paklang kanyo nga mga kachika. Pwerte doon ta nakauga-uga manami ta na daya nga igatong pay hala guyod ko takon nga guyod man mo ba mahilig yut takon mga ahoy mga kachika. Ay ang akon nga kalawasan hindi masaya kung hindi ako ka pangahoy mga kachika mo. Nagapramoy po ang aking mga katawan. Do mga binalbal blahaw. Tigi nang lan makaano gid ako makaparapangahoy ako para magparapagsik ang aking katawan. No pa mga kachika pagkatapos kay isa ko obra ay abaw naghahanap dumanta na ang akon nga katawan kay isa duman ko obra. Ay ilam Diyos ko Ginoo ko. Te mga kachika amo day ang aton nga inuobra bilog nga adlaw. Daha kapakaon ka mga ayam kag ay ilam kaon-kaon ka barbecue kag tapos ay pangahoy birada lampos to atenhon mo hayamo na daya ang aton nga obra wad sweldo daya. Paimportante buta ya dapog ta ka mga kahoy mga kachika para sa tag-ururan hindi tatom wadaan kahoy muran lang mga kachika no nyo jang inyong chikadurang Ilongga hay may tinaposan pay ay it obra te no pa amo lang tanadaya ang ana nga urubrahon sa uma hard work kita na ang aton nga obra. Why tatan ka piti-piti ka computer kundi ay balda tumuran lang babu na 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 na